Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingong manusab sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa ato nga mga teachers dina sa private schools, sa Archdiocesan Commission on Education, tungod kay karon gipanghimo naman ang graduation dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental sa mga Catholic schools. Ingon man usab akong timbaya sa mga teachers sa public schools. Ako sayod nga sunod semana sila na usab ang magsaulog sa graduation. Pero hinaot dili unta ninyo atulon sa Semana Santa. Kaya atong Semana Santa magsugod man sa Abril 14 hangtod sa Abril 20 hinaot nga ang ato nga mga graduation kung pwede ano lang sapit sa 21 kana kung ang mga public schools mitahod ug miilagayod sa kabalaan sa Semana Santa. Usbon ko kung ang mga public schools miila sa kabalaan ug sa pagkabililhon sa Semana Santa, hinaot nga dili nila i-schedule sa Semana Santa, Abril 14 hangtod sa Pitsa 20. Hinaot nga kini ilang patalinghugan. Hinaot nga ang mga ginikanan usab muhatag gayud o opinion kung ang mga principals mohimo, mga public school principals mohimo o celebration sa Semana Santa. Katoliko man ta, barugan yun nato ang atong pagkakatoliko. Dili lang ta muyukbo unya kung ilang binuangan o dili nila tahuron ang ato nga Semana Santa, dili po ta motahod sa ilang gihimo. Muna ako yun ha, I want to be clear on this. Let the celebration of the graduation must not fall on Holy Week. Nga sultiig yun ninyo. Ako din tibaya sa mga nagsaulog silang mga birthday. Labi na gayon ni atong Pitsa 5 si Padre Vicente Mandaya. Ingon man usab sa tanan nga gasaulog sa ilang mga birthday. Ingon man usab kagahapon Domingo mao ang kasaulugan sa birthday ni Reverendo Padre Ernesto Culanag. Ingon man usab nila ni Jane Pardillo o sa akong amiga nga si Jane Pardillo, buutan kaayo ug matinabangon usab. Ingon man usab ngadto ni Father Ray Caterbas niadto usab nga Pitsa 5 siya po nagsaulog sa iyang birthday. Usbon ako ha, sa Pitsa 5 duha ka pari ang gasaulog, si Father Vicente Mandaya pari sa Diocese sa Osamis, si Father Ray Caterbas pari sa Diocese sa Pagadian. O ingon man usab kagahapon Domingo maong kasaulugan sa birthday ni Padre Ernest Culanag o gingon sab ni Ma'am Jean Pardillo ang buutan matinabangon nga parokyano dinha sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental. Kagahapon usab mao ang kasaulugan sa Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Sandy Cometa, ika-15 na niya katuig nga pagkapari. Busa nga to ni Father Sandy Cometa, congratulations sa imong pagkamatinud-anon ug sa imong pagsaulog sa imong ordination anniversary sa pagkapari niya kagahapon sa ika-15 katuig sa imong pagkapari. Dili po ko maulaw tingali nga ako moingon nga karumpong adlaw, Abril 7, mao ang akong ika-42 nga pagkapari, ordination anniversary, priestly ordination anniversary, din ako giordinahan pagkapari ni Obispo Jose Maria Quiriguita didto sa parokya ni Santo Tomas de Villanueva sa El Pardo, siyudad sa Sugbo. Malipayon akong gahandom bisan 42 na katuig ang milabay, pero ako pang mahanduraw ang ako nga amahan nga galingkod sa wheelchair tungod kay masakiton man siya, uban sa kong inahan
o ingon man usab galingkod ang ako usab nga mga igsuon. Si Limanoy Simo, si Nemaring, si Pampi, si Eldi, si Cleofe, si Mirian, ug si Lilibeth. Salamat kay nila, dinagid sila. Ingon man usab sa mga tao usab nga mitabang gayud kanako, labi na gayud si Tatay Francing de la Victoria, si Noyrardo Avillanusa, ingon man usab sila si Binga, ug ako pang mahanduraw ang ako pod nga mga maninoy ug maninay sa maong ordinasyon. Labi na gayud ni Inday Faye Jutina, ang among barangay captain kaniadto dina sa Kinasangan. Dili gyud ako kalimtan sa gabi sa ordinasyon nako, human sa akong ordinasyon sa Abril City, 1983, sa kagabion adunay piging, adunay salo-salo diin mikanta, miawit sa balitaw si Tonyo Pasing Bohol. Di gyud ako kalimtan kay hudyaka nga kalipay ang akong nadungog, labi na gayud kay gusto gyud kaayo ang katawhan nga namati kanila. Musa ngadto ni Tonyo Pasing Bohol, kung tuan naman kamo sa lain nga kalibutan, kay ang iya nga anak si Noni Bohol, ako man tong classmate. Musa salamat kaayo og di gyud ako kalimtan. Usbon ko nila ni Binga Tio, nila ni Inday Faye Jutina, nila ni Noyrardo Avillanusa, nila ni Tatay Francing de la Victoria, labi na gayon ni Monsignor Juan Boltron. Dili gyud ako makalimot kaninyo og ni Father Eric usab Hikong, di jud ko makalimot ninyo kay ang inyong kaayo nahaturok o nahapatik sa akong panumduman o kasing-kasing. Busa salamat kaayo sa inyong pagkamaayo. Busa karon gasaulog ako, malipayon ako nga gasaulog sa akong ika-42 nga kasumaran sa akong pagkapari, isip usa kataw nga gahalan sa iyang kinabuhi ngalang sa Ginoo. Usbon ko dili ako balaan, usa ako kamakasasala. Kada adlaw naningkamot ako nga mabalaan. Kada adlaw mikumpisal ako atubangan sa Ginoo. Ginoo, pasaylua ako kay ako usa ka makasasala. Dili gayud ako balaan, Ginoo. Busa hatagi ako sa imong grasya aron mamahimo akong balaan ug ang imong pagkabalaan ako usab nga mapaambit sa imong katawhan. Busa salamat kay Ginoo nining adlaw Abril 7, 2025 nga mao ang akong ika-42 nga kasaulugan sa akong pagkapari. Ako pang hinumduman, akong ilakbit sa isay, nga dunay obispo na dinha sa Diocese sa Pagadian. Niadtong Abril 2, gipahibalo sa Santo Papa ang pagkatudlo ni Bishop-elect Ronald Anthony Timoner, 53 ang panuigon nga taga-Dait ngadto sa dapit sa Bicol Region nga mao ang bag-ong obispo sa Diocese sa Pagadian. Ug niadto pong Abril 3 mao ang blessing sa bag-o nga mall, ang Robinson Pagadian Mall. Busa ako nalipay kaayo kay ako mang gikahibalag didto si Governor Victor Yu uban usab ni Mayor Sammy Ko. O salamat usab sa mga top brass sa company. Sila si Mr. Lane Gokongwe, Mrs. Robina Gokongwe P, si Miss Maybel Gubio, si Mr. Stanley Ko, si Mr. Faraday Go, si Miss Cora Angle, si Miss Selina Chua, o ingon man usab sa diha nga kami nagmisa, ang mikon celebrate nako si Mother Mike Kahanap, si Father Gilbert Hingoni, si Father Fred Kailan, si Father Nestor Duhilag, si Father MJ Samunte, si Father Mike Cabellion, si Father Dexter, si Father Julius, og ingon man usab si Reverendo Rian Jill Joaquin. Busa nilang tanan, ako mapasalamaton kaayo. Og ngadto pong Abril 4, akong gihimo ang confirmation dito sa Pitugo. Salamat kay ni Father NJ Pitugo,
o ni Father Rolando Rapol. Ingon man usab uban si Father Michael Cabillon o sa Reverend Rian Gil Joaquin. 268 ang akong nakonfirmahan dito sa Pitugo, Zamboanga del Sur. Ingon usab niadtong pizza 5, pizza 4 confirmation sa Pitugo, sa pizza 5 confirmation usab sa Aluran nga dunay mga 170 ka mga batan-on nga akong nakonfirmahan. Ug sa hapon sa Abril 5 aduna ang graduation sa Ozamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Busa daghan kay mga activities nga akong nahimo sa miaging semana. Pero karon pasalamat yun ko sa Ginoo. Kaya ako mang nadahino, ako man nga nasaulog ang ika-42 nga pagkapari nako. Busa salamat kay Ginoo, salamat Bishop Jose Maria Quirejita, salamat Monsignor Juan Boltron, salamat Father Eric Hikong, salamat sa mga katawhan dinha sa El Pardo siyudad sa Sugbo. Nining adlaw ning adlawng Lunes, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit, kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Ang mga Pariseo miingon kaniya, nagsaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat. Si Jesus mitubag, bisan tuod nagsaksi ako bahin sa akong kaugalingon, ang akong gisulti tinuod kay nasayod man ako diin ako gikan ug asa ako padulong. Apan kamo wala masayod diin ako gikan ug asa ako paingon. Kamo naghukom sa tawhanong paagi, apan ako wala maghukom kang bisan kinsa. Apan kung maghukom ako, husto gayud ang akong hukom, kay dili man ako rang usa ang naghukom, kundi ako ug ang akong amahan nga nagpadala kanako. Nahisulat sa iyong balaod nga kung duha ka saksi magkauyon, tinuod ang ilang gisulti. Ako nagsaksi bahin sa akong kaugalingon ug ang akong amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab bahin kanako. Busa nangutana sila, hain man di ang imong amahan? Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako og sakong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad. Ug walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nindot yung kayo ang unod sa atong ebanghelyo. Una sa tanan, si Kristo miangkon gayud nga siya mao ang kahayag. Nindot kay kiniba tungod kay ang ato nga Ginoo mipailag yun nga siya mao ang kahayag. Mao man bitaw nga dinha sa konfirmasyon, nindot yun kaayo kung ang bata magdala gayud sa dinagkutan nga kandila. Sa panahon bitaw nga iyang sublion ang pagsaad, ang saad nga iyang gihimo sa bunyag, nindot yun kaayo nga ang bata gadala og kandila. Una nga kanabitang ako yung i-remind ang mga pari nga kung dunay konfirmasyon magdala og kandila. Kung mahadlok ka nga mahugaw ang imong simbahan, ang iniguman gud pakiskis ka na sa mga midawat sa sakramento sa konfirma. Dili gyud nindot kulang ba ang ritual kung walay kandila? Nganuman ang tinagkutan nga kandila timaan manggod sa kahayag ni Kristo. Og sanglit ang bata gadala sa dinagkutan nga kandila, siya nahimo ng misyonero sa kahayag ni Kristo nga dili lang kini iyang puy-an kundi iyang imantala ngadto sa katawhan. Mo sa mga pari, hangyoon ko kamo kung doon na gali confirmation, doon na yung dinagkutan nga kandila, padadag yung kandila ang mga kabataan. Musa ako po ni hangyo ni Father Alcher Bukia nga sa inyo nga mga katikista, sa imong mga katikista, ipahinumdum gayod nga panahon sa konfirmasyon, anaa gayod ang kandila.
Ang uban gud nga mga pari mingon man nga ayaw na lang. Yang uban gali mingon na pod nga ayaw na lang paduula ang mga ninong ug ninang. Dili lagi kana insakto. Ayaw gud mo paghimo-himo og inyong kaugalingon nga desisyon. Doon na mo gud ni mga mensahe. Una sa tanan, ang bata nga gadalag kandila nga tinagkutan, nagpaila nga siya nahayagan ni Kristo ug siya mamahimong misyonero alang sa kahayag, iyang dadon ng kahayag ngadto sa uban. Ang mga ninong ug ninang, dili ingon nga ay nalang mo pag-adto kay samo kaayo. Kulang ka na, padre. Dili ka na insakto. Ang ninong ug ninang mo agbay, mo hatag, mo butang siyang kamot dina sa baga aron iyang ipakita nga siya mibarog ug midawat nga siya mauna ang ikaduhang ginikanan alang sa maong bata. Mauna nga kulang ba ayaw mo paghimo gud og inyong desisyon nga kanang wala mo mananghid nako, ako may obispo unya kamo mag-decide nga motuman na lang pug ko usahay kay na naman sa simbahan mo na nga mga kaparian hinumdumi gyud ninyo nga ato gyud nga ipadayon ang mga kining ritual gani do na manggali tao nga ningon bishop nganuman nga imo mang anaon ang naong murag sagpaon ko wala man ako na sagpaa kining karaan guni nga ritual. Ang una gyud akong kurusan sa krisma ang agtang sa mudawat sa sakramento sa konfirma unya ako dayon siyang murag hikapo ng iyang aping pagpahibalo nga ana-ana kaniya ang Espiritu Santo unya akong kamot akong ibutang sa iyang ulo pagpakita nga mikunsan na gayon ang Espiritu Santo mo na nga anointing and imposition of hand mao man na ang kinaraan gyud mo na nga kadtong mga pari nga akong hangyoon nga mutambayayong nako sa pagkonfirma ila pud ning buhaton ilang kurusan ang agtang nya ilang tampalingon ang naong paron papahinumdum nga miabot ng Espiritu Santo ug unya ang kamot ibutang sa ulo nga mikunsad na ang Espiritu Santo. Nahisgutan mo gud ako ni nga ang si Hesus ni angkon nga siya ang kahayag mo na nga akong gihisgutan ang bahin sa konfirmasyon. Si Hesus mao gyud ang kahayag kay kun kita dili mahayagan ni Kristo dili pod mo abot ang Espiritu Santo ug tungod kay walay Espiritu Santo dili pod ta mahayagan ug dili kita makatan-aw makatimbang-timbang unsay maayo nga kinabuhi. Pero ang mga Parisiyo misupak kay mingon paalang kanila mingon sila nagasaksi ka bahin sa imo rapod nga kaugalingon ug ang imong gisulti dili madawat tungod kay duna magud sila balaod nga ang pagsaksi kinahanglan has to be collaborated with another person nga kinahanglan 2 or 3 mao man bitaw nga mingon nga atong Ginoo nga kun duha o tulo nga magampo ako anaa taliwala kanila. Pero si Jesus nining atong ebanghelyo karon miangkon nga dili lamang siya mao ang kanabitaw ang presensya sa amahan ana usab kaniya gani mingon man siya sanglit ang amahan mingon man nga ang anak mo'y muhatag sa hukom ug dinhi giklaro ni Jesus nga kun siya muhukom dili lang siya ang naghukom kundi anaa ang amahan nga nagpadala kaniya. Busa dili lang diay siya ang miangkon nga siya ang kahayag kundi gidasunan usab kini sa amahan sanglit ang amahan anaaman sa ang amahan ug si Hesus usaraman kini gapakita pud ni sa pagka matuod nga Dios o pagka matuod nga tao sa atong Ginoo. Mo na nga kining ebanghelyo karon nindot yun kaayo kanang ang mga Parisiyo naghuna-huna nga si Jesus wala magsulti sa kamatuoran pero giklaro ni Jesus nga siya mao gyud ang kahayag ug kini gidasunan usab sa amahan tungod kay siya ug ang amahan usara.
nindot po kayo ning ato yang unang pagbasa. Kay kung ang atong unang pagbasa, ang ato nga kining basahon unta, kini biya si Susana, usabi ni siya ka Rayna. Aduna mo duha ka kining dunay duha ka tawo nga kining ni himo sa paghukom ni prinsesa Susana nga siya hukman sa kamatayon tungod kay siya maluibon ug busa nihukom ang mga maghuhukom nga siya patyon. Apan miabot si propeta Daniel ug siya miingon, kinahanglan nga usisahon pag-usab, kinahanglan nga ato gayud nga pangutan-on o ato gayud nga kining ipaklaro kung tinuod ba nga nakasala ang maong babae. Ang Dios naghatag kanimog kaalam labaw sa imong panuigon, busa umarika og tipon kanamo og pasabta kami unsa ang imong buot ipasabot. Sa laktod nga pagkasulti si Daniel misulti ngadto sa maghuhukom ug lingon siya, pwede ba nga kining duha ka tigulang atong buwagon ug ato siyang pangutan-on? Bulaga ang duha ka maghuhukom ug tuguti ako nga sukit-sukiton ko sila sa tagsa-tagsa. Gitawag ni Daniel ang unang maghuhukom ug giingnan, ikaw dautan nga tigulang, karon kinahanglan tubagon nimo ang mahitungod sa tanang mga sala nga imong nahimo. Ikaw naghatag nga mga dili matarong nga mga hukom. Gisilutan nimo ang walay sala ug nalingkawas ang sad-an bisan kun ang Ginoo nag-ingon, ayaw pastiluti sa kamatayon ang tao nga walay sala. Karon kung tinuod pagayon nga hikit-an nimo kining duha nga nakighilawas, tug-ani ako ubos sa unsang kahuya sila, ubos sa usang kagamay kahoy nga guma, mitubag siya. Si Daniel mingon kaniya, maayo kanang bakaka bayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios gisugo sa pagbugha kanimo aron mapikas ka sa duha. Unya ang unang maghuhukom gipalakaw o gikuha ang ikaduha o gipatubag kang Daniel. Mingon si Daniel kaniya, ikaw mas nahisama sa usa ka taga-Kanaan kaysa taga-Hudiya. Ang katahom nining babayhana nakaguba sa imong paghukom ug ang kaulag nakadunot sa imong panghuna-huna. Naanad ikaw sa pagtuman sa imong gusto uban sa mga kababayan sa Israel tungod kay nahadlok man sila kanimo. Apan ania karon ang usa ka babae nga Hudiyo ug dili siya muhatag kanimo sa imong gusto. Karon tug-ani ako ubos sa unsang kahuya imo silang hikit-an. Mitubag siya, ubos sa kadako nga kahoy nga ruble. Mingon si Daniel, maayo, kanang bakaka pagabayran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios naghulat dala ang iyang espada, andam sa pagpikas kanimo ug pagpuo kaninyong duha. Unya ang tanang mga tao naninggit ug nagadaig sa Dios nga nagluwas kanila nga nagsalig kaniya. Misumbalik sila batok sa duha ka maghuhukom tungod kay gipamatuod ni Daniel nga sila namakak ubos sa panumpa. Ang balaod ni Moises nagsaysay nga ang mga tao nga maghatag og bakak nga og pagmatuod makadawat sa samang silot nga dawaton unta sa gipasingilan nga tao. Busa ang duha ka maghuhukom gipahamtangan sa kamatayon ug ang kinabuhi sa usa ka babae nga walay sala na luwas. Nindot kayong istorya, no? Ako ning nahisgutan. Ako ning nahisgutan tungod kay ang ato gud nga ebanghelyo gahisgot man bahin sa kining kanabitong unity of the Father and of the Son. Nga ang unity the Father and the Son dili gayud mamakak og atong nadungog nga wala diha sa duha ka maghuhukom tungod kay sila gud do naman sila'y laway nga panghuna-huna alang kang Susana. Buot man nila nga kinibang buot nila nga lugoson si Susana pero wala man musugot si Susana. Moto nga ilang gibutang-butangan o mao po gyud ang kinabuhi sa mga Pariseo. Gani kagahapon Domingo ang mga skribog Pariseo kanang gusto man nila nga dakpo nila si Jesus. Busa ilang gidala ang babae nga nakasala sa adultery o sila nakahibalo naman sila sa sala sa adultery unsay buhaton.
apan buot nilang bikton si Hesus aron ilang nga dakpon o ilang ibutang sa karsel. Mao lagi akong gisulti lagi nga sa ebanghelyo kagahapon puno gyud sa kaluoy, walay sukod nga gugmag kaluoy ni Hesus ngadto sa katanang katawhan, ilabi na gayon sa babae nga ilang gipahamtangan sa sala. Hinuon ako sayod, dautan man gyud ang pagka-prostitute. Pero ato biyang hinumduman ha, kanang tingali baya ang ubang mga prostitute nadalang tungod sa kawadon sa uban nga mga sirkumstansya sa kinabuhi. Unya doon na tingali sila mga mabasulon, pero ang problema lang kay wala sila mutalikod sa ilang pagka masalaypon. Pero dili gyud ta andam, dili gyud angay kita nga muhatag sa hukom. Ug mao pod kini ang nahitabo sa ato nga ebanghelyo karon. Si Hesus miingon nga tuo kamo kanako, ako ang kahayag. Tungod kay kung ako muhukom, dili man lang ako ang muhukom, kundi anaa ang amahan. O tungod ni ana, ang mga Pariseo naglagot, nangatana magali sila, hain man di ang imong amahan. Si Jesus mitubag, wala kamo makaila kanako og sakong amahan. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Gisulti ni Jesus kining tanan samtang nagtudlo siya sulod sa templo, didto sa lawak nga gibutangan sa mga sudlanan sa halad, ug walay midakop kaniya kay wala pa man moabot ang iyang takna. Nindot yung kay ni atong ebanghelyo karon. Padayon kita nga namalandong sa kinabuhi sa atong Ginoo. Una sa tanan, atong hinumduman that the Lord is just, that the Lord will render judgment to people, and that His judgment is fair. Mao gini atong hinumduman. O gani mao man pusab kini ang nahitabo sa karaang testamento, sa diha nga ang duha ka maghuhukom buot ba nga kining mo among-among ni Susana, unya wala man mosugot si Susana muna nga ilang gibutang-butangan nga si Susana adunay kabit o na ilang nakitaan nga nakigilawas siya sa maong kabit. Pero sa diha nga si Daniel miabot ang usa ka propeta mingon nga ayusan yung hukmi si Susana atong doon ako'y pangutana nga buhaton. Og tuod niadto nakita nato nga namakak di ay kini yung pagpamakak dili yun ni maayo. Kini bitong kini yun no kini kita gisgutan yun ta kini bitong sa lawas, kini bang pakighilawas sa umanggod nga namang gyud tay bukog og unod mauni nga namang gyud ta sa fallen race. Mao na nga gitawag aron mo disiplina sa tong kinabuhi. Kita gitawag nga mutan-aw kita sa kahayag nga mao si Kristo aron dili gyud kita matumpawak sa kangit-ngit. Mo ato yung tan-awon gyud ang kahayag ni Kristo, o kung usahay makalingi kita sa dautan, katupong paningkamutan nga kita maghinulsol sa atong mga kalapasan. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulakan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko, ang diocese sa Pagadian, aduna nay obispo. Tingali ako, magpadayon pa, sanglit wala pa man siya konsegraha. He has not yet received the ordination, the consecration for episcopacy sa iyang pagka-obispo. Pero sanglit wala pa man siya, ako mo padayon nga maghimo sa akong papel isip apostolic administrator. Pero tingali kini hangtod lang sa Hunyo. By July, dili na tingali ako ang apostolic administrator sa diocese sa Pagadian. O sanglit ang doon na may bagong obispo, ako muadto sa Manila karong Pitsa 9, uban si Father Michael Cabillon o si Monsignor Belstar Idyang,
aron among istoryahan ang bahin siyang ordinasyon pagka-obispo o ang mga uban pa nga mga importante nga detalye alang sa maong konsagrasyon, sa maong ordinasyon pagka-obispo, sa pagka-obispo ni Bishop-elect Ronald Anthony Timonel nga taga Dait sa Bicol Region. Pusa salamat Ginoo kay doon na obispo ang pagadian. Tinuod yun kay kapoy jugay ko tinuod. Doon ay panahon nga dito ko sa Margos sa Tubig sa Buanga del Sur nga mudaga na pud ko sa Calamba, Misamis Occidental. Sa buntag to ako sa Margos sa Tubig sa inighapon mubalik ko dali-dali ko mga alas 12 tagan diri alas 2 maabot sa balay diri sa Usamis inig human pud alas 2 mga alas 2 manguan lang mga personal necessities inig alas 2 o alas 2:30 mudaga na pud sa Calamba. Salamat Ginoo sa oportunidad sa pagpang-alagad. Salamat ngay mo kong gihatagan ug mayong panglawas. Busa salamat kayo Ginoo. Ingon man usab, salamat usab Ginoo sa ika-42 nako nga pagkapari. Karong adlaw mao ang akong kasaulugan sa ordinasyon sa pagkapari. This is my 42nd priestly ordination anniversary. Pero daw bag-o pa man lang akong nakita si Monsignor Juan Boltron, si Father Eric Hikong, ingon man usab si Bishop Jose Maria Querejeta. Ang dili gyud nako makalimtan sa akong ordinasyon mao nga wala ko'y tiyosabol sa ako nga ordinasyon. Tungod kay doon naman ko'y mipasalig nga ako tagaan og tiyosabol nga wala man pud nako inspeksyon na. Uy dili man di ay basta wala ko'y tiyosabol. Salamat ni Father Eric Hikong nga mi voluntaryo doon na siya bag-o nga tiyosabol ug mao kadto ang akong gigamit. Pusa salamat kaayo karon noon sa diya nga naobispo ako kining daghan jud noon kaayo ang akong nadawat nga panalangin. Ang kaniadto nga wala ko'y tiyosabol daghan po kayong mga pare nga manghatag na kog tiyosabol. Pusa sa mga kaparian sa Archdiocese sa Usamis, salamat kaayo. Labi na gyud sa mga bag-o nga naordinahan pagkapari. Salamat kayo nila ila kong patahian o tiyosabol. Salamat kaayo sa tanan nga mihalad sa kanako og mga tiyosabol. Usbon ko ha, when I was ordained priest, I did not have the tiyosabol. It was Father Eric Hikong who told me, "Uy, you have no tiyosabol at all. I have a new tiyosabol. Use this for your ordination." And I used it for my ordination and also for my Thanksgiving Mass. Mao na nga mapasalamaton ako sa Ginoo. Wala man pod ko di lang nako nakalimtan pero wa ko magmahay nga ang misaad wala di ay mutuman. Pero salamat lang gyapon ako kung pagtuo naara na dayon pero never mind Lord, you have gifted me with so much blessings and for that I am grateful. Ninyong tanan ako miingon padayon kita nga magampo, padayon kita nga muhalad sa tung kaugalingon ang pangaliha sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Ginoo, salamat sa mga tao nga mitabang kanako 42 katuigan nga milabay. Akong pasalamatan usab ang ako nga mga amigo, nga akong mga kababata nila ni Romy Lopez, ni Sunny Lopez, ni Gabriel, ni Ali Quijano, ni Roy Badayos, ni Buenaventura Tan. Kini sila akong mga kababata o mapasalamaton kay ako. Sanglit murag wala na sila si Sunny o si Romy, pero naagyapon sila si Roy Badayos, Buenaventura Tan, si Ali Quijano o si Gabriel. Ingon usab sa tanan sila si Pani Sarmiento o uban pa nako nga mga sila si Danny Hisoler, mila wala na sila si Vito
Bito Dumali, daghan kong mga amigo nga mitaliwan na, pero ako gyapon silang hinumduman. Busa amigo kay nako, sila si Ali Quijano, si Gabriel, sila si Roy Badayos ug si Buenaventura Tan. Tingali birthday man ni Roy Badayos kagahapon pitsa 5 Abril 5. Busa belated happy birthday akong amigo Roy Badayos. Kinsa man ang nakadungog, isulti niya nga ni-migrate ko niya. O karon pong adlaw Abril 7 mao ang kining pilgrimage sa panaw sa mga katekista aron mosulod sa Holy Door, Porta Sancta dinha sa mga designated places labi na gayo diha sa katedral. Busa sa mga katekista sa Archdiocese sa Osamis, congratulations, labi na gayon ngadto ni Father Alcher Boquia. Padayon kita nga mapasalamaton kay ang Dios muhatag yun sa panalangin sa kasing-kasing nga mapasalamaton. God bless, mabuhay tayong lahat.